ulot to mga tibaghaka to. Matay kansi taning style ni. Langan nga oh, tanawa Android. Kung ingon nga iPhone nga na Play Store. Butay sa koy. Asa na yung pitaka ni Mario? Mangita pa jud katong pitaka ni Mario nga. Ang sulod to puro papel, ilo man siguro to niya. Kabuang yun ni mo. Bahala ka dito tayo uli mong cellphone yun. Dili uli sumbako na ko siya. Tara na ba siya sige balikan ako cellphone. Cancel Ara na kay ko basig ani. withdraw na buto kong kwarta dito wa kabuang na. Sakit kaning iPhone. Awag kamera. Dadam selfie sa ta. Tinaw kay kamera oh. Okay. Butin sa asa si Mario? Bitaw no? Ambot aha to. Gurong bilin. Grabe po kada so sige naman lang kag pandukol. Alangan gibyaan man nimo nga mahanon to yang cellphone nga nakuha. Wate bahin na to. Ana, basig pangitaan na to yang bayar ba. Tanawa lagi nang kabuang nimo ba? Gibyaan mo gud mo ba? Wala ko gibyaan kita gilipat niya. Awa lang yun. Wa yun sila diri silang tambayanan ba? Asa ka to mga tibaghaka to? Nah, kuya wa to pambaligyan ato tong cellphone ba. Ang mas kuya wa na jo. Kung ni abroad sila. Abroad nagpataka ang butag mal diha. Unsa pag abroad na to nga wa man kay mga valid ID? Kadaghan og ID si mong pitaka ilang mo to ilang gamit. Tara na. Kani dito sa sanan. Ya, wala gido. Taon-taon. Hoy! Asa ni mo nanago, hoy? Nag-usap pa man kadiha. Basta nanago sila diri babantog wala sila. Kasi pagtuon mo to mga amigas dito sanan. Sa man din ni oy. Kikulitario. Koy, naunsa naman tao ni nakalabay naman tag tuloy ani. Hey! Naunsa mo kami mga chat adre. Doon sa tali kat dito ali. Istikam buang kasi paan ka na ron. Ganda. Ay sabi. Kaniyan na po kay nimo oy. Ay sa. Kulok ninyo ay pwede ra pang kudri mo. Tara. Saka kwarta. Sula. Ay asa naman ni oy. Ate. Aday na sor naman eh. Target. Lagi mo tulo. Napa dadam? Lagi niya mapalit ang taon niya. Niya oy. Busog pa man ta mga tulog sa kurot ay. Bitaw no, labi pagka to bawas sa Takan mo man tag kwarta. Bitaw tama. Ay. Huwag layo, alam man natong nabtan. Asa naman ni David? Balik man ta dito sa mga dinosaur. Dati asa ka to sila damulag no? Tawangan ni asa ka to nangago to. Makit-al rin ako to. Takawa lagi. Naraday mo din mga buhay mo. Yati mo gidisturbo ninyo mong pagtulog ba? Gidisturbo sa imong mata. Ambit akong pitaka. Kambyo na ta. Saan na imong pitaka wa may sulun ni pero sinsilyo raman eh. Hindi na ko cellphone. Huy! Kambyo ta. Yanga sa iPhone oy. Kapangit anong cellphone mo? Ay sa. Kuya, asa man si Mario? Ang cellphone, ano na saya? Wala man ako nabawi. Aysa. Huy, damulang. Asa si Mario? Hello, malo. Na! Nangitar itong bayar sa cellphone. Wala itong punsak karon. Nagati mo ako ang cellphone, kuya. Ang cellphone. Aysa! Ano nga kumay pangalan ni mo? Cellphone, kuya, dagan mo. Aysa! Di madala niya. Pakadulong ka ni Rumam! Ina. Ambigin niyo ako cellphone, mayuli na to sa kuha. Koy! Relax lang, Koy! Kalma lang, Koy! Dili na ni madalag kalma ni ako ang cellphone ni Uli. Relax lang lagi, kalma lang ba? Kalma. Pakita na ito rin pagi, Koy! Stop. Kalma lang mo, kalma. Okay, may ngani. Paano ka balo naka-eskwela kung 2 years sa psychology? Okay ko magpakalmag mga mananap nga nagwala. Sige na, Be. Watch and learn. Takaw na! Ayan Oy. mo mga ba? Batos dam! Sina ka sa basta, Pap! Tanaw na tubig. Koy, relax lang. Ang cellphone! Relax lang sa, kadali lang. Relax lang. Wow! Kalma kayo si Tito yun! Takaw! Kaya na kong bati! Bihungas na basta, Ready? Kalma lang, Koy. Kay naman tay solusyon na. Asa man pagitaan ako cellphone? Pangitao na to si Mario. Si Mario? Asa man ito pagitaan si Mario? Amot lang. Patay ni Sagit! Sagit na.
Ano? Para tagam. Aluoy. Mga bunalan. Balag, dili. Oh! Asa. Okay pa, Camila? Okay pala sa inyo, pamahal. Tabangi ko ninyo. Ya, mau na. Palig-alig banggog ka. Dam, tabangi na. Kayo mga kawan. Wala tawa na bunalan. Kasi wala na bunalan, Paps. Umunay na naibuto. Hindi sa Paps, Pi. Sakita mo. Ito ka mo. Agwa ka. Sige. 1, 2, monggo. Ah! Dito. Isa. Nabuang ko ulit. Bahala ka na. Ito na, pati.